Nailhan na sa kapulisan ang lalaki nga gipatay o gilabay sa usa ka irrigation sa Purok 6B Katanggawan, General Santos City niadtong Nobyembre 21 ning kasamtangang tuig. Sumala sa inisyal nga report, usa ka lalaki nga namingwit sa maong lugar ang nakadiskubre sa patayng lawas sa maong lalaki nga nagkulob sa tubig o adunay mga samad dinunggaban sa likod nga bahin o adunay tato sa likod nga nakasulat sa pulong sukarap nga mao'y usa sa mga nakatabang aron maila ang maong biktima. Mato ni Police Major Robert Flores, ang labaw sa Tinagakan Police Station, giila ang biktima pinaagi sa asawa niini nga miadto sa ilang buhatan sa police station. Gikumpirma sa asawa nga maogyod kini ang iyang bana. Nga residente sa Kulasi, Barangay Labangal ning syudad, bisan pa man wala pa ni ipadayag sa publiko ang ngalan sa maong biktima, samtang naghulat sa klarong kumpirmasyon sa tanan nga detalye. Sa pagkakaron, padayon gyapon ang investigasyon sa kapulisan aron masuta kung unsa ang motibo sa pagpatay o kung kinsa ang posibleng responsable sa maong krimen. Nagapangayo usab sila og kooperasyon gikan sa mga residente sa palibot nga basin adunay nakakita sa maong panghitabo. Ang kapulisan nagpasalig nga himuon nilang tanan pamaagi aron makab-ot ang hustisya para sa biktima o sa pamilya ni ini. Og mo kanang report gikan sa patrol, kini si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo!